Maayong adlaw. Welcome sa another video ni Pinoy SEO. Maghatag ko og free SEO training and continuation ni siya no sa ato ang website audit. So kung mutanaw ta sa atong file diri balik, ang atong last gi-discuss kay kani breadcrumbs. So karon atong i-discuss kay about canonical version. Ato lang ni gilaktawan no kay SEO plugin. Atong gigamit kay Yoast SEO, maghimo og course gyud para ani no, and medyo daghan ni siya og discussions. So kanilang sa ta, actually kani nga part SEO plugin murag kuan lang ni siya, gi-determine lang nato unsa atong gigamit nga or gagamit ba ta sa atong audit o kanang SEO plugin. So muna no Yoast SEO atong gigamit, and karon atong i-discuss canonical version. So kani nga part, kuan na siya no, technical SEO na ni siya ang kani nga part sa pag-audit. So mobalik ta mo ni atong website pinoyseo.ph and gapanghatag tag mga free and paid nga SEO courses diri no. Mo ni atong YouTube channel, pwede ka subscribe and kuano mag be updated sa mga latest videos. So balik ta kani canonical version atong gamiton, i-check nato if gagamit ba tag canonical URL sa atong website o sakto ba ang paggamit nila. So unsa man ning mga canonical URLs? Ani ni sila no? Ang canonical URL mo na ang imong mag-define ka og URL sa imong website nga mao iyang master URL or mo iyang best version sa imong URLs. Ako ang i-explain. Ang atong website, pag maghimo kag website no, nanay lahi-lahi nga version sa website. So kung imong ma-check diri, naay version nga naay HTTPS, naay version nga wala, naay version nga naay www. Naay version nga walay www. Ana no? Kana siya ang treatment sa Google is lahi-lahi na sila nga pages. Dili makaingon ang Google nga same ra ni sila. So ang mahitabo i-consider sa Google nga duplicate content na sila kay lahi-lahi man gyud. Nana sala sa technicality na sa pagbuhat sa website no. Naay kana gyud naay uban nga naay www. Naay wala kato naay HTTP, naay HTTPS lang. Pero sa kaning Pinoy SEO nga website, naka-define na sa atong hosting no, ato na nang gibuhat before nga ang tanan mga other version sa atong website iyan ang i-redirect. So kung ato ning tanawon diri www. Tong i-enter mo redirect na siya sa non-www. Kung ato pong walaon ang kani S HTTP lang, mo redirect na siya sa kani best version. Pero dili na siya redirect, ibali ang pag-setup na ni sa ato ang website no, naka-redirect na siya. Pero ang explanation sa canonical is kung wala ni sila naka-redirect, dapat jud nimo ibutang ang canonical. Dapat ka mag-select og best version sa imong URL. So mo ni siya no, akong ipakita sa inyo asa na makita ang canonical URL or canonical tag. Kanino? So, kani ga page source ta ani, kana view page source. So mo ni siya diri makita dara canonical URL. Ana. So atong gignan si Google or any lain mga search engine bots nga ang best version ani nga page kay kani nga URL. Ano? Or ang atong ipa-index or atong ipa-consider nga mao ang best is kani siya nga URL, which is mao gyud ni siya nga URL ang nigawas. Ano no? So, for example lang, kung naani www diri and wala siya naka-redirect, pag enter nimo naa gyud siya, and kung nakabutang diri nga
ang non-www ang best niya nga canonical, kani gyud po i-consider ni Google ang non-www ang iyang i-index, ang iyang himuog i-consider nga master page nimo. Ana. So, kung wala ka nag-define og canonical URL, dito na din mosulod ang duplicate content nga issues. Ana. So, anino majority sa mga WordPress nga website naka-auto-fix na ni sila. Kibali, issued yun ni siya sa una pa pila ka years ago. And gasigig update ang WordPress hantod inana no ma-define na diretso ang mga unsay mga best version na canonical diretso. So kani wala na ni nato gibuhat, automatic ni diretso og gawas ang canonical URL niya. Ako i-explain unya sa Screaming Frog. Pero inana no, and ang other websites or ang other platforms dira ang makita gyud nimo evident gyud ang issue sa canonical kay naagi uban especially mga gagmay nga CMS wala pa gyud ni nila na fix. Mao na ang issue nila. So anita dire sa atong Screaming Frog ato nagipadagan ng Pinoy SEO no naay tab diri nga gitawag og canonicals. Diri nato makita ang tanan URLs nato og ang ilahang canonical equivalent or unsay naka-define as canonical URLs nila. So, most of that time ani nga mga pages nato karon ang ilahang, for example kani, ang ilahang canonical or ang best nga version sa ila kani nga URL is ang self ra nila no. Ana kung imong ma-check dire self-referencing kana and best practice gyud ni siya according ni Google no nga ang imuhang best nga version sa imong website or sa imong page butangi og self-canonical para anything na mugawas ana nga murag duplicate content iyan na i-consider to nga wala or resolved na nga issue kay naa kay self-canonical kani. Ano? So kana naa diri ang mga parameters niya no atong isa-isahon contains canonical. So kana importante jud nga naa kay canonical and self-canonical. So mo ni siya self-referencing, best practice ni canonicalized. So kani mo ni siya ang atong i-explain no. Dirita. Okay. So ang atong website ga-contain man gyud tag mga laylahi nga courses. Kung anhi ka diri nag-contain tag laylahi nga courses. Per course, pwede ka mo enroll no kay para maka-access ka sa mga video sulod dira ana. So pwede ka diri enroll ka diri. Now karon pag mo click ka sa enroll dayon wala pa kay account mo register man ka. Pag register nimo iya kang ihatod sa kani nga page student registration page sa atong website. Kung imo mabantayan ang atong URL student registration redirect to all courses. Ang pasabot ning all courses mo ni imong previous page no kung asa ka ni click sa imuhang sa katong enroll. Now naa jud tay page nga gitawag og kani siya kani. So naa gyud tay student registration nga page. Now atong giignan si Google nga bisag unsa nga version ang mugawas diri, example kani mo redirect siya ang pasabot ani mo redirect siya padulong sa all courses kung asa ka gikan, example kani balik ta watch courses og mo enroll ko aning free WordPress enroll and first time na ako mo register so mo register ko pag register ko balik
So example kani mosulod ko sa free WordPress training na course, dayon na diri makita nako enroll now. Unya first time nako nga mo register, wala pa ko'y account, ako i-register. Pag register nako, makita din diri nga ana student registration redirect to, iyang i-redirect pag human ako register, iyang kung i-redirect kung asa ko nag-enroll nga course. Ana. So, karon kung imong tan-awon ang kani nga page, is duplicate ani nga page ato ang main jud nga form sa student registration, duplicate ra gyud na siya kani ana. So ang pasabot ana, mag-duplicate yun na sila, and daghan ang duplicate kay daghan man tag courses, dagag enroll now nga buttons kani diri balik ta sa courses, daghan kayog enroll now, dagag enroll now nga course or enroll na nga buttons. Every time nga mo click ka ana, mo generate siya og balik na din ta diri kani lahi-lahi nga mga redirect nga mga URLs, pero same ra na siya nga form, student registration. Mo nang atong gi-define nga kani sila nga mga courses or kani sila nga mga forms nga nahimo, atong i-define nga ang canonical nila or ang best version ana nga page is ang student registration nga page nato, which is kani siya. So atong gigna ng Google nga bisag unsa ang mugawas nga makita nimo nga lahi-lahi nga mga naay redirect URL, bisag asa siya mo enroll nga kuan nga gamiton niya registration form, kani ang best gihapon nga ipagawas nimo, kani lang ang gamita. Bahala pag bisag unsa ang mugawas diya, balag kuan duplicate na sila tanan, kani ang best. So kani lang ang canonical. So kung atong tanawon sa poll kani naka-redirect siya na say kuan, kung atong i-view page source, then atong tan-awon ning canonical, nara gi-define nato nga kani siya ang best version jud nga imong i-index or imong tan-awon ana. So mo nang gamit ang canonical, kibali ang kung ma-imagine nimo ang sa Google search na niya dili na niya need i-index ang kaning mga lahi-lahi, dili na niya i-index kay usara dapat yang i-index kay pareha ra man na ga-duplicate naman ang form tanan. Ano? So I hope klaro no. Kana siya. Unya kani ang canonicals ma-define ni sila sulod sa Yoast SEO nga plugin. Ano? So actually maghimo kog course aning Yoast SEO unsa na pag-define, asa dapit na siya, advanced ni nga setting ang pag-set og canonicals. Pero sa bootcamp actually ako ning i-discuss more kaning Yoast SEO no, kay mo gyud ang ginagamit nako sa as SEO plugin, and katong na mga 5 million users na kaninga plugin. So kana important gyud nga mag-define ka og canonical URLs sa imuhang website para iwasan ang kanang mga duplicate issues, ano. So kana na define na nato ang canonical version niya is wala na tay issue, tanan kani na define na, so missing wala tay missing. Actually kani okay ra ni siya kay sa dates man ni. Multiple wala, non-indexable wala. So ana lang kana no. So tanan jud naa joy canonical except lang ani na. So kana lang no. I hope klaro ug masabtan. Sa sunod nga video magistorya ta about pagination ug unsa ni sila. So kani sila nga part na mga technical na ni sila tanan. Diri na dayon ang technical SEO musulod. And part gyud gihapon ni sila sa on page. Sige lang.
katuno kung mubalik ka sa atong stages kani ga website audit man ta, keyword research human na. Kani dire ang on page, apil na dire no daghan kay mangutana nga asa man ang imong technical SEO. So ang on page and katong mga fixes nato dire sa taas, technical SEO na ni sila. Google Search Console, Analytics, mga technical nga mga concern na sa imong website. So, for example, kani mga canonical gagamit maka inana pagination, direct links. So, kana lang sa karon nga video. See you sa next video. Thank you for watching.